pagsulod sa langit. Hinumdumiha ang tao mamatay. Mo nang i-process ang imong pagsulod sa langit. Una, pasakop sa gituko ni Lord Jesus nga mao ang Roman Catholic Church. Biyahe ng mga sikta kami ni na. Ikaduha, pag kinabuhing matarong, simba matag Domingo, mao na ang pag-process sa atong pagsulod sa kingharian sa langit. Pero di ka maguna-una sa imong pagsulod sa langit, magmahir ka ni kamatay nimo kay basig may impierno ka. So mana mga igsoon, i-process ang atong kaluwasan nga mao ang atong pagpamimbro sa gituko ni Lord Jesus nga simbahan o pagkinabuhing matarong sulod sa mong simbahan. Number 1, sa pagkinabuhing matarong simba matag Domingo. So mga igsoon, manaygingon akong balikon ang tanan nga may sinugdan, may katapusan. Bisugdan man nato ning pagkampo, so tapuson usab nato ning pagkampo. No sa dili pa basig na pangutana diri. Uy. Wala na? Naglubat ko. Lubat na. Lubat yun. Wala na. Wala na. Okay, kisugdan mga ito rin pagkampo, tapuson sa nato rin pagkampo, sa ngalan samahan, sa anak kong sa Espiritu Santo, Amen. Diyos nga sangtot sa kanturan, Diyos nga labing gamanan, Diyos nga labing halangdon, Diyos nga may magbubuhat sa tanan, may hapon pag-usap ka ni mo, mahal nga Ginoong Diyos. Langito na mga man, sa mong pagsugod ni mong kaliukan, kami ng aliupo, nga kami imong ubanan o panlanginan, sanglit na sayod man kami Ginoo, nga kung wala ikaw, wala kami mahimo. Lord, wala kami masayod sa imong kabubuton, apan tungod sa kalampusan nga mong nangkon, tungod sa maayong panahon, kami nagtuo, nga mong ipangayo, imong ihatag ka namo, busa mahandaghan kayong salamat nining tanan. Salamat kay Lord sa maayong panglawas, sa mga grasya, nga tungod na ini nakahimo na usab kami nini maong programa din sa plaza. Ug salamat sa mong makaigsunan nga naminaw na mo karon, inautunta nga mo tuhok sa ilang kasing-kasing ang akong pagwali yung pagpasabot kanila. Aron human sila mo biya din sa kalibutan, mapipil nila ang ilang pagsulod sa imong mahal nga gingharian. Among pangayon sa kanimo man nga unta mo makaigsunan nga mibiya na sa imong simbahan nga sa gihapon sila imong kaluyan ug imong lamdagan aron makita nila ang kamaturan nga ang simbahan nga ilang gitaligdan ug ipanamas-tamasan mo day ang simbahan nga ilang gikinahanglan nga makagiya kanila kanha sa imong mahal nga gingharian. Among pangayon sa kanimo mahan nga unta nga mong makaigsunan nga nagilait sa kalisdanan nga unta sila imong hatagan sa mga grasya nga ilang gikinahanglan. Among pangayon sa kanimo man nga unta mong mga kaigsunan nga nagantos sa mga balatian nga ang uban kanila na sa mga balay tambalanan o sa mga Pinoyanan nga sila imo nang ayuhon aron uban sa ilang tibok panimalay batiyon na usab nila ang kalipay. Among pangayon sa kanimo man nga unta mong mga kaigsunan nga mibiya na sa kalibutan nga unta sila imo nang pasaylod sa ilang mga kasalanan upang dangaton diha sa imong mahal nga gingharian aron ilang maangkon ang kinabuhing walay katapusan. Kining tanan naman kinasing-kasing namong ipasalamatan ug ipangalyo po kanimo sa ngalan gayud ni Ginoong Hesus nga imong mahal nga bugtong anak among Ginoong manunubos ug sa mahal nga balang espiritu among maglalamdag Dios nga sangtod sa kanturan. Uban usab man sa mong pagpasalamat ug paghangyo sa mahal nga panabang ni Mama Mary. Ang babae nga bisan sa kadagang kababayenan nga nila sa katilingban, siya pag yun ang imong gipili aron may imong inahan sa imong bugtong anak sa pagani sa kalibutan. Uban usab man sa mong pagpasalamat ug paghangyo sa mahal nga mga pag-ampo sa tanan nimong mga binuhat sa langit ang